Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti ito ya programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat ang napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, di pagkasalitaan ni pag-aam tayo nga hiding nga napoluan imala. Sinot imala. Sinot imalaam. Ya? Ganon. Sinot imalaam. Siyak. Sinot imalaak. Iti anya. Ti kinasingpet. Kinagaget. Kinagwapo. Kinasayaat. Kinapakumbawa. Kinalaing. Ay, sinot imalaam. Nga napintas ni buses na. O nada siguro. Sinot imalaak. Nga napintas ni buses na kari. Ang mga napintas ni buses na diditatang ko. Na-develop na ito nga boses. Saan nga kaso ni boses ko yun Di boses ko yun kit nasinggit. Di boses ko yun kit nasinggit. Kaya mamang tinaramid ko, no apay kastoy. Secret. No sino di kita mayat. Nga mga mo, no anyat ti nagbaling nga sekreto, no apay nga. Nadana kita makaayayo nga boses. Makaayayo ko nakta. For how many decades nga nagyana ko ni ti radyo kat aging gaita at daakbay lang nga ipangpangig na ti buses ko kada kayo. No kaya tiyo ti napintas ti buses na nang raw na ka nagitag tutubo. Ya, nagitag tutubo. Aguni kayo lang kanya. Itad ko kada kayo ti sikreto. Pagkasalitan ni Heidi ka napuluan, imala. Yan. Sagudahin nga ti surat. Napananan, ito. Dear Manong Nemi, adhak idin iti maudi nga tawen iti high school, Manong Nemi. Idi tagtultuloyen ti saan nga pa nagkinaawatan da papake ni mama. Tikang kanayon da nga panagap-apa, Manong. Kasi ti maysa nga malem, Manong Nemi, sang-sangpet ko iti balay, jakpay nakadanon, ini tamangig kumanen ti bugkaw, kan panagap-apa, da tatang, uno da papake ni mama. Ako na ni mama. Umutoy na ita! Kakaiso nila again nga pag usaren tayo no kasta nga nadagaan nga tang electric pan kapag ano pangibanam nakikawin kaya ko tagabrot ilakog na itong electric pan at pagabrot ko na ati wakti sungal ibatam ko na kusangkat gugtarang ka dahil laing manong nga dialogue agawan ni mama te electric pan nga alain nga irwar ni papa ako na nga nakano ilako na kano naabak kano ti sugal ket electric pan ti papa na kano ilako tapno makaabrot nanong Nemi. Siyempre no kasta nga mapaspasamak umaribongbong tumandag rumwar di ti karuba iso da manen Manong Nemi ti center of attraction da papa kani mama Manong Nemi. Idinto tani ading ko nga MJ Manong Nemi ada jesuli nga mangbuybuy iti mapaspasamak kada papaki ni mama. Dua kam lang agkapsat Manong. Nga marigatan kami. Kapata arig na nilaing mamang teksapsapul.
At da sari-sari store na manon nemi. Huwen, ngem no daduma maibus ti arak nga lako na tamapamit takawan ni papa nga mapan na ipainom kadagiti barkada na. Ang trabaho met no daduma ni papa manon nemi ngem ti sweldo na para laeng ken kuana. No awan ti sugal na, no awan ti ibartek na. Agtakaw iti tiyanggi. Wano saan kat mapan na alaen ti duldulin ni mama. Mapan agsukain. No awan ti masukainan na konforme dita ti babalin na alaen nga iruar nga mapan na ilako. Hamot nga dati akastoy ni papa manong. Tadi adak pa lang ti elementarya ket nasingpet met. Amo na ang peso ti minom. Ngem kalkalingan na laeng. Aging ka manong. Nga nasurutan nan tek sugal. Sa alang sugal manong. Adda pa yan babae na. Takas dahawak no asin no timayat ken kuha na nga babae. Idinto ta mamartek sugador. Nga madamit ngaming gwapo na manong. Ken nalisto na nga ay-aywan mo no alokoyin tirik na dikiti babae nang rona ka dikitay sisik karudo na ko na. Ket data. Lady maten din ang rugyan manong naming agkum konsumisyon. Mais stress ka madad-depress ni mama. Gabuti kasta nga aramid ni papa. Agbartek lang aroden, agsugal pay, agbabae pay. Numabalin lang kung mama nung naming apilyente, agbalin nga amakit adayo nga kahit apilyente kaski ni papa. Nuapi ngamin nga isut, nagbalik nga asawa ni mama. Ngante ko na kon, kaspet iti ko na ni mama. Samet adati akasta. No apay ket di nga naibarkada kada giti mamartek sadot sugador ken babaero. Manong nemi nagbalegi ni papa nga nangitalaw ti electric pan. Linapsan nak iti ayan ko. Nangrab ko manong nemi dagat sigarilyong agat arak. Iti sumrekak dito nagtibalay manong nemi tap nagsukat. Gabata nagkapuak iti eskwela nga eh. Haydi, mama, alis doon tagsukat balasan ko, kasi katagbantay di tiyanggi. Kada sakto nag-estimar ti kusina. Si Kamet, MJ. Mama, umay ka man dito anak, sa umaman urnos nito, kit nawara-wara itay yan. Naginagaw kami kini papangyo ti electric pan. Napaidat pag electric pan tayo. Ano, saan tayo natagpaypayan nako? Ado pa'y tilamok. Susamo. Di dapat ngamin tinulungan ni tayo nga nangagaw. Kaya di papang mo di electric fan. Di lang nga dinabating electric fan tayo. Ay po ya. Hintun ka ano yang agbalbaliw ti amayo. Ado nga pamagbaga. Tulungan ta ka mamagbaga kang kuha na anak ko. Barbaring no at pa nagbalbaliw na pay. Nangro na kang kahaydi. Ma, araramidak mo data. Hindi na kape amo nga din kan. Sakto kid din. Di ibat kami amo apilyan ti asawa yo. Kaya singpot mo ti amayo di. Mas dawan no apa nga nagbalbaliw. O matabo ka nagkurkurang kaking kuha na. Kaya po ayan na ilumlum tayo pa iti ado nga utang. Bis ko magtrabaho iso pa yung palpalamutin. Ito na kuhan. Pati isteryon. Ilako na. Ano? Saan Pagdagdagag ti music. May TV tayon. Pagkatapos, ilako na ti stereo. Alam na tingka di sorkit na adagapapo. Gabuti kastoy nga mapaspasamak manong ingkarik iti bagik. Ngano siyak to ti kayat. Jak kayat tikas kini papa. Jak kayat itikas iti umala. Uno imala, uno umala kini papa. Jak kayat ti lalaki nga mo nagsigarilyo, jak kayat ti lalaki nga mo nat uminom ti arak, jak kayat ti lalaki nga mo natagsugal, jak kayat ti lalaki nga babaero. Ngem ti saludsud, makasarak ka nga tapay. Iti awang bisyo na, uno madi nga bisyo na kalalaki dito lubong.
Ato di kita aram kanyak, manong nemi tadamot langak na pintasak. O Porcher High School, ato di kita aram kinampugnunan, di kita classmate ko nga babae nga da boyfriend dan, at apay kanon padas dan, saan na kanon nga virgin. Hindi ko akit nagasat launay ti agreduar iti college nga virgin. Hindi college, ngam kada gito yan. Pati high school, manong name yadan, di kiti saan nga virgin nga graduar. Apay nga ta, naimas kanu. Hay, talapang panunod. Ang nagatayo nga na, dahil tutudok kang ka, sa balit ngamin di pampanunod, balasan ko. Slamain in love kan sa, ninanamit. Dahil tangor ti dati panunod ko nga jakto kaya ti kaski ni tatang. Uno kaski ni papangko ang baling asawa. Rombeng ko unay Jesus apo mas asya na kini mamang mo. Agkutong pa yung gabot ti problema na iti amayo. Manong nemi nakasat launay ti may nga aldaw nga saan nga sinungbat nga agapa dagiti daganak kada kami. Nagasat launay ti aldaw manong nemi nga agawid ni papa nga saan nga nakainom. Awan, nakainom na ta. Salama usawa na yun, kabigatan ng arak to pay lang. Ureg di kadigdigos na manong. Adalat ta payuod na nga arak. Sus apo. No apekit ngamin, ngamin ti panggustuhan na ti arak. Damagak man kang ka Arnel. Ano panggustuhan na ngamin, panggustuhan nyo ngamin ti arak. Direktor po sa Conite High School, manong nemi imbagan nga dagos ni mama. Anak, uray nga tanuan niya tararamidem. Saan ka mabaling nga pagbasahin iti college? Ma, nagtesak iti scholarship. Ada pag-examinan ng scholarship program. Maipasaklakit di ka bata nalaingak mo. Naman pa sa ang sakti valedictorian. Yung mada-honor ko siya ti first enrollment mention. Kaya naman pa yung scholar ka. Adulat ang panggastos. Pagpletem. Igatan mo ka na kita dumang kasapulam. Kanda dumapay. Nagtrabaho kagbalik ang working student. Bahala ka. Ngayon, awan ti maikarik kang kanak ko. Pangalak ko ma. Manulat magangganan siya si store. Naman pa adamat basit sa kakit pangkitaak no kasta nga agpaaramid iti kaya nangaramidan nga amok. Hawa matimetad ni papang mo. Kasalitam ni papang mo ang sising petin. Ang trabaho, tapagbasain na ka. Padasik to kasalita, mama. No, sige, kasalitam. Tano ikari na laki ding agtrabaho, kat suportaran na ka. Oray sa angamang mangted, kanyak. Basta sikat suportaran na. Kinasaritak na ron ni Papa, manong nemi ti may sabigat. Papa? Di ba gam? Pa? Mabaling ka din nga. Kasaritak mo iti na siya at kaya mo nga nasyat nga maga. Nabayagan nga, saan yung impaama ti bagiyukan kada kami kini MJ? Natrama ka, patpata kay tinam. Imala ka. Nasyat imala kini mama. Ngam jak to kayat ti umala ken kuana. Nga ti agbaling asawa ket. Ket? Katkas ka na kayo. Dahil ako matibaren sa kanya. Dahil mo lang ti makasumbat, Papa. Pa, balasang ako. Buka, balasang ka na. Nabintas ka kaya. Imala ka kininam. Dadat imalaam. Nga maysa, napintas. Isot na nga yayatak mo, napintas ti inam. Imala ka pa nga nalang sumao. Anak man nga nalang sumao. Kasla kayo ni mamang mo, sao nga sao. No makita na, no siya kasalita lang. Wala ta, madimot kami tararamidin nyo. Daorin na siya at panakisalita na. Di kayo nasaya ta kasasalita.
Anya kami ti bagam. Ang bumukaw pa. Pa. Lailon dak kumamat. Ana! Alalo ko ha. Jak mara ore magkasat kadakas ko mutan nga asawa mo na awa kita. Hang kumot marami ti pang lailok. Ti kahit kong sawon papa. Iparik nayo ti ayat ti may nga ama kada kami nga kabsat. Dahito ti kahit kong sawon. Gapata. Mani po didi. Nagbalin kayo na kastoy. Kaslaawanan ti amami. Pa, please. Please. Sige. Nabayagan nga. Di na kami nawagan iti anak. Manipod ti nagsasauta, papa. Maulit-ulit ti awag ko kada kayo, papa. Ngam pa nang ti awag nga anak. Manipod kada kayo. Style mo. Sige. Abi ka di anak. Anak ka di talaskan nga pagsalitaan ta. Apo, papa. Nagbayat na tinggan. Sabi ko matana yung papaswan ti kasta pa nagsaom. Ngunit lang makasangit nga makangig ti kasta. Nabayagin nga jak nangig ti kasta nga naalumamay kin nadungo. Nga timak yu, papa. Maarte ka. Agpabeso na pa nagsangit mo, agluluwa pa. Kaputa, nabayagin nga maidiliwak ti kasta nga pa nagsauyo. Numangin ko titimak yun iti balay, binubugkaw. Nukas na agbibinukaw kay di mama. Nabayagin na kiti, panahon iti nga, kumusta kayo anak ko? Anak ko, ipas na kayo tagbasa Anak ko, umay kayo ang tamangan tayon, kanakaluton ni mamangyo. Anak ko, umay kayo na, kadmo nyo mga nagsingsimpit kayo. Kaya, nabayagin ba pa nga sa aming anangig kada kayo na ita? Manipuli din narugyan ng timating bisyo yun. Isublalan niyo kumatikas dyan, papa. Pag-aasim. Di kayo ka di maragsakan no naragsak ti pamilya yo. Hanya ka di panggip yun, di kayo ni mama ka nag-asawa saan ka di nga mangbangon tinaragsak ka na talay na ay nga pamilya. Nga mangted iti mangisakad iti masakbayan di kinagbaling anak yo. Dududwa kam lang ang kapsat, papa. Alisto yung laing nga itag-ay, isakad, di ba naggadalming ang kapsat. Naramidin niyo, papa. Magpangasiyak ka na kayo. Nagsarita kami kay ni mama. Kasarita kayo. Namnunikas takit. At nang tumadla mabalin yung ipanakil nga anak yo. Nung makapagturpusa ka di college. Kahit ko ti mga opisina iti bangko, papa. Kahit ko nagmaling accountant. Diyo ka di may kari, papa. Ngay sagad yun ti panagbasag. Ang mali, basit matlaing. Gabata, ipasigurado ka na kayo nagbalinak ni scholar. Libre matrikula, papa. Tila ka sa pulag. Nagitigastusik. Nagitipagpletik allowance ko. Kaya dumapay ka sa pulag. Nanukas ka sa ano lang. Makasara ka tulang. Hindi ti magtrabaho. Agbali na ka-working student, papa. Maling ka di, papa. Manong Nemi. Siyak, di mo na nga nangarakop iti amak. Numampay. Mapagsitanag tagat sigarilyo. Kan agat arak lataw rin sampang minom. Inirutak ti marakop kang kuhala. Tanabayaging jak inarakop. Sino ba dad? Binalas naman data nga pa nangarakop ko kang kuhala manong. Imawan ti mauray ko ang tiban. Pa, mabaling ka di. Isarding yun ti panagsugalyo. Isarding yun ti panagbabayo. Ti arak, okay lang. Basta saan lagi ka nakaro. Han nga madadal. Hang mang dadail ti salunat yo. Nangrunay ka din yun sigarilyo. Hang mali ti arak. Kunada. Ti arak kat may isbo ti sigarilyo saan. Pa,
para matlahin ti salon at yo, kan para iti pamilya tayo pa, kan di pa masakbayan nga kapsat, nagtrabaho kayo pa. Nalaman, pa? Wan. Ano ti Wan? Di ba, detat kayat mo magkanyak, huwag ko na, napas. Kaslasaan mo't nga napas na ti panagbuwan nyo. Ando lang kami, nalaybatan ako, kadata paparak. Pa, pa, talaga kayo di nga kayo dumngeg kanyak, kada kami. Datoy, bilistan mo. Tinatak na. Agur oray nagdebarkadak. Sige, dita kayo. Paunay kayo mutin nga ma. Kapila may club. Anak mo. May club nga peso. Ay, sino nagiturong kanyak? Diyos ko. Nagpigsagayam tilunod ko. Kahit na ilunod ko nga rin nga matay, di ka baka matay. Diyos ko, aya. Tito, tipat ganyo ko mo, Diyos ko. Kahit diba nagbalbaliw ni Papa. Nagbalbaliw ko nga, Diyos ko. Manong Nemi kaskas di. Ngawang pulos din ni Papa. Aking ka nga Nemi, kading kon, diba nag-examine ko, idita, na-schedule ang data. Hindi ako dawat ko, sabi ko ma, tasakbay manong Nemi nga, malukatan ti, aglulukat ti klase. Sabagay ko nanda before, nga, pa nag-enroll, at dantong resultan. Kahit kabayatan manong Nemi, nga, urorahik ti resulta, nagsapula akong ti trabaho. Simrekak manong Nemi, nagaplayak akas may sa kadagiti crew. Iti may sang sikat nga food chain. Wano fast food. Food chain, kada fast food. May sa kadagiti nag-training manong Nemi, kat impasnik ko ti amin. Huwen, alisto akman na makasursuro. Huwen manong Nemi. Panagisakana, iti order nga ice cream, kan nadumapay nga order, manong Nemi, di customer. Kat supervisor ko, manong Nemi, obserbaran na kami. So that nangisuro, adda mangisuro kada kami. Huwen, talo kami manong Nemi, nga madamat training na. Kahit ada mang isuro kada kami, ada mang supervise kada kami, ada na kitay linteg ng bagbagada, nga may sa kada kiti linteg, manong Nemi. Oh, guys, babae, lalaki kayo. Babae, lalaki tayo. Haya? Hala nga babae, hala nga lalaki. Gabata, lalaki, babae, idagbaling empleyado. May sa kang runaan nga, igonang-gonang mi kada kayo. Awan ti ag-inaram kada kayo. Once kamaduktalan mi nga ada-agaram, puno pa-aram, may kat nga dagos. No ag-inaram kayo jarwar, hanga dito eh. No trabaho. Awan ti ag-kikinita nga agkiniday, awan ti kikinita nga mamang timotibo, una niya, nalawag ka rin. Ha? Awan ti arsabaling arabida yun, di magipasnek. Nangaroon na ka napipintas kayo, mat. Nagugwapo kayo, mat, nga lalaki. Ha? So nga rin nga inalata kayo, tagwapo kayo, ginapintas kayo, at asaan lang nga, parang papintas, iti, parang paimas ka, iti iserve tayo, no di ket, tinapintas, nga postura yo, nga mang-entertain, mga sis, ag-serve, kada kiti nasken i-serve yo, masapon na naisam kayo, kada kiti customer, yung nag-inisam kayo, nag-iinara, magit mading. Nalawag ka di? Nalawag, ma'am. Nangro na kada kiti nabit pa, nga simrek, di na madawa training na. 1 week ti training yo with allowance, kahit numalpas ti training yo, ti masalawas, kahit talaga kaya yon, may kang kayo ti sweldo. Yeah? Tinalaing, kan talagang ipakita, naggagat, kan laing na, alistot promotion. Yeah? When ma'am, kunak manong,
Nga madalas si putak nga mangkit-kita kanya kagwapo nga lalaki. Anong naiming kalpasan ti makalawas, daytan? Kalpasan ti training, inayaban na, ti pa naka-supervisor mi. Yes, ma'am. Heidi, ma'am. Iti makalawas, nga ba nag-train mo? Makitak ti aliptak mo. Lalaingem. Baka no, si kanto sumukat kanya mag-supervisor. Nagsayatan, ma'am, no basta. Basta, itulto mo at kinalaing mo. Aliptak mo. Ragsak mo, kinaisam mo, kada kiti customer, no, madanunan ka, ano mo, at dati mapwesto, agited, agitasar, kada kiti order ta. Nalawag ka di. Kasano lang, si kanto that counter. Kalpasan, iti kastang posisyon mo, sa runo ka that counter, di ba, kahit mo kurso kita accountancy. Uwan, ma'am. Sige. Kasano lang. Di ba kahit mo tagbasa? Kahit kung hirapin, ma'am. Nakurapit kang marod. Kaya ko mamad na kiti parents kong kasi jemat ni papa, nagbalimot nga responsable. Makitak ti pasnek mo, makitak ti a moment kahit ko sawan. Iso nga hangkag papaaram, ha? Amom, iti kasto yung sitwasyon, agbaling ka nga working student. Samon to irapin tagpaaram mo na makinubyo, nakadildelakado. Matunday tarapaap mo. Kasanungor din, ma'am, no anya. No, da, pakainlaba. Saan ka maininlaba? No, saan nga maliklikan nga susapo. Basta lakit among nga bagkatan, among nga carry. Among tiket usawan. Ilugar mo. Ada panawan kin lugar, tanyaman na pasamak ka ba? Sige, ma'am. Apay, sinukras mo, kada kita lalaki to. Ahon, ma'am. Diplip pas ti training mo. Magagat, no. Sikat mangmang timotibo kada kita lalaki. Ano samot, ma'am? Ura niya kaya yung pasamakin, madakit tiruar. Uwan, ma'am. Sige. Dada lang ti kahit kung ibagakin ka. And good luck. Thank you, ma'am. Panag-gaawidan manong name niya kigtutak idadamang kamakam kanyak. Heidi, wait. Mabit lang. Dito kras ko. Hala, Diyos ko. Kras nak nga tamat? No, apik hindi amin nga krasa ko na. 17 years old ko pa lang. Diyos ko. Matnunday sa amin, terapaap ko. No, muna ta nagsarding akmet. Nagyaman ak tayo oray na. Agkuip din. Paano ka kari? Agawid ako na. Ito iti direksyon mo, tikait ko sawan. Iti paguraya. Tiyaga po iti amyanan. Patpada ta. Baka kalugan ta. Elmer? Yeah, Elmer tinagan ko. Inyawat naman ang name iti ima nakit ni. Naggaraib na gini na kulap mi na muna taparangan na. Na muna tajakmat isi na ti panagkitak. No ako, kung nakuno sa anak pa yung ma-in love, nos ko, nagsapan, gusto mo kung kuna na giti ka school act, hindi portier kami nga. Handa magawidan jerik na, daga mo ta ma-in love naman. Ako mat nga, siguro no, at ako mga mat naka-inlabak sa JD, baka no, Jack pinag-graduate high school ka, dapat boyfriend ko. Di bagbagam? Ha? Awan. Nakanodan. Magnatan. Mapansa dyan yung pagurahin dati lugan. Iba tayong marutima ko na. Apek kibinta ko mga magna.
Una ya. Mamamat ka din kami no. Anda makakita ka na takit. Umay nakduklusan nga danog-danogan yung boyfriend mo. Ako pa boyfriend ko. Sika baka daw may mang pagngat kanya. Ako pa girlfriend ko. Yung madanton. Yun ka no. Tunaklonan na. Hoy, may parit. At datan itirawar. Kung namat ni ma'am katuraan niya kaya yun, basta ako kanta kay tirawar ko na. Yung nakaspagarigan ta, karelasyon ta, katag katrabahuan ta, hanta unay patbadlaw. Ngayon mamadlaw ta kaspagarigan, karelasyon nga bagbagam, wala. Tama naman kung nga kakayat ka, hindi na kayat, kayat. Kapag tajak pinay I love you. Sige, baga ako I love you. Kayat. Di mo kayat. Di na kayat. Dak pa'y kayat. Doon ka ano nga rod. Doon dumteng ti panawan. Kaano rin nga panawan. Enton makapagturpusak, adan trabaho. Yan. Pabalin to siguro. Mano pa nga tawan ako 4 years course ti kurso kakayat ko. Plus 2 years nga pa nagtrabaho. Ayawan kaya graduador mo ti high school akas kanya. Ang kataba talaga. Kahit mo matagbasa? Yeah. Sika, nagtesak ti scholarship program. Alright, para resulta na barbarang may pasak. Di ka libert matrikulak, ti lang problema no kangkit ti allowance ko isang trabaho Wanang yung aldaw mo ti trabaho. Dagbasak trabi. Wanang pa-transfer to ti rabi. Datay alas 4 di man ay magingat alas 10. Di ba open pa line? Di ka ti fast food agingat alas 10. Agka-duty na ko tapno kuyog ta nga gawid. Tapno adamang protector kang ka. Sige, nusok ko lang. Dahil tante pang pagduganak. Ay, hantapat gaya magkalukan. Agpakalaod dita, di ba? Agpadahaya aktumat after the crossing. Sige, inak nga rodan. Hi di ingat. Ingat, see you tomorrow. Diyos ko manong name. Noan niya gahim ti marikrik na. Kat isumit ti marikrik na. Nako, nagsapa ako na nga ma-in love. Sabat na in love ni Elmer kanya. Madin samat ti diskartek. Madin samat ti sintuma. Unang basit madin samat nga signal da ito. Nila, besokan para. Diyos ko sa balit pampanunotek. Nakadayo kang nalapsak pa iti magdisaga ka. Iti ka disaga kung manong nemi. Adaman di kita oray nga tricycle. Nga iti pag-disaagan di kita jeep. Nagloka na. Ading mauret ka doon Sige manong. Ading balasang kapay? No. Karuturo ko lang di high school. Ada boyfriend mo, nandanin. Umay ka naman pasyaran di balayo. Ang namaba ni manong. Nauyong ni papang ko. Ori ni mamang ko. Basta Halawan. Ang kapay lang ang nagpapaaram. Katubing kayo pa Basa kayo. Ako bubra ka. Balik ang working student. Iraping ko to. Nagsayatan ako sa Tayo. Nag-claim ka. Sumao dahil ito nga driver na. Kaya po digaan at pasahero na. Nagtultuloy manong nimitisinged titunggal may sagada kaming kini Elmer. Aging ka manong nimi adimtengen ti resulta kat kastaw ni tinagsak ko. Kapata nakaruwarak. Naparak nga rin manong nimi nag-enroll. At siyempre iti eskwela manong nimi nga nagbaling eskala. Minenten ko manong nimi ti grades ko. Naman pa medyo marigata na. No muna, tanong kasta nga madamat interview ang panag-review manong nimi. At adig-dig undawin nga sumangpet ni Papa. Hey! Alis! Diyos ko itong naman datan. Hindi ba yung nagpapayag kaya nga naman gano'n kasi daw? Alis! Alis to
Alis! Alis to! Mayakon! Oray kam na nabuwak manan, manong name, gini. MJ, tamadama review na. Ay, apo. Dahil naman eh. Nagsugbat naman. Ay, sige, so pa siya mga sagbat ka pa ilaan ka sa langam. Ano kwarta? Di ba nagtrabaho ka makalawas? Di kwarta. Nakabangak ti sugal. Isi ka man maganda bang tad. Alak! Oo na yun. Nakadisturbo dapat. Disturbo ba ti karuba? Ore ko laim bakal manong nemit igamak ka libro. Nadlaw ba ni tata? Ni papa. Saksama ti batuan mo lang ako. Ibakal mo kanya ti libro. Oo na kimitin, papa. Madamat review mi ngagkabsat. May kayong gas. Ay, po. Sao ka. Grabe ti inam. Mala ka ti inam. Sino itong natamat tumala ka na kayo? Ni MJ? Tsaka yan. Balinak to na sigpet. Kagtala. Ay! Alis tuam! Ano namin tindawatan nyo manin kay mama? Imbas ko mamangdad kayo, dumakay dumawat. Hanggang bali ko mga... Ni mama, gastos ka na kanin tayo. Ore palamlamot kayo kuma. Basta saan ka nagdawat pati kwarta, natumpain ka kahit mo! Talna ka kami anak, talna ka. Dakaiban kami, mama. Ikan yumat kami. Kasano nga, Jack? Ikan, katong saan ko ikan, amangan na stereotype, iba pa na ilakon. Diyos ko. Bawa na yun, ya. Mangkitak tun sa langin, pagkasaraak, no kayak tagkasera, tas diktiskwela. Manong namin, tultuloy ko tinagtrabaho, working student. Intultuloy ko minintinair, manong namin di grades go. Gangana, manong namin, nga dako ni third year college. Hanggang nga kaskolaan, manong namin kini Elmer. Yung sa kam nagkita, manong namin, no kastang trabaho kami. No muna, takang kanahin nga takamlata tagka-duty. Kakaasi kam laman ng namin nga mangilamlimod iti marikrik nami. Dadamat magsipsipot kada kami. Ngayon da kami ni tiruar manong namin deta. Naman di ka anak manan. Naging ka manong namin nga kinasarita kisuna. Elmer, Diya kaya't ti lalaki nga maditbisyo na. Imbagakon ken ka. Instorya akon ken ka, ti may panggap kini papa. Di ba? Wen, diyak kayat ti umala iti amak. Diyak kayat tegsag sigarilyo. Sana kang sigarilyo. Diyak kayat nga ti lalakit amon uminom ti arak. No, anak uminom ti arak. Hangro na ti amin, sugal. Natadyak to pulo sa ramiden. Ken babaero. Siksikan tulang ti babae ti biyag ko. Ikarik data. Naglakat nagsao. Nagrikat ti mga ramin. Ape ko, ka namin din. Saan lang nga si siyak dararmam kada kami nga babae, di ba? Sino kumapay? Sladyak mo. Di ka pa sinungbatan. At dan sa bali nga chicks mo. Sino ko ma? Ibagak kayo mo? Sino? Ni Gigi. Kasunod mo nga ni Gigi. Imbaga na ka? Kitkitaan ka no matisona. Kasto pa nang kitkitam kanya kiti. Anto pulos pamasamak ti kastahay di siksikan to lang. Sige nga rod. Basta ikarima. Ano sige nga rod? Ontan? Uy! Ang pingara ko. Jacket kasta. Jacket. Balik na lang tiyo ti arakop ko. Loko ko nakarutahod to. Sa bali ko ito, brada. Siyempre, data rito eh.
Di ba? Di magasta dito yung plaza. Gapo to plaza. Diyak to balipatan dito nga nabi. Panagsungbat mo kanya, dito yung plaza. Wow. Sinong batan ka na yan? Sumbatan ako na. I love you. Sige, I love you too. Uy! Minisitong pa hindi ping-ping lang data dito ti lips na Diyak ayaw ti kasta. Dito pa gayon di ba isang diyak ayat. Diyan niya. Tingin pa nang di mo pa nang ipakada. Okay, ipakada ka rin, ha? Kas mabuyubuyam ka na kiti pair by pair. Pauna. Diyak kayat dito eh. Di ba kayat dito eh? Plaza. Sige, ipakadak mga rod. Tiyan niya. Kahit kung aramanan man hindi kiti lips mo. Sige, pag-beat lang Agaman na, ay di, katam na maem. Pagbalinan tang inspirasyon ta, relasyon ta, para ti panagpasa ka, panagtrabaho ta. Yan tangay, patpatat nga working student, scholar and working student. Dapat may isang kakayat ko. Yan ti kayat mo. Yan ta cellphone mo. Dapat cellphone ko. Jack pa amount number mo. Ayun na yan. Uri siya kajak pa amount number mo. Sige, agin na tantangar ti number Itanta, ang nobyo ta. Ken, masapol nga, pakibiyangan ta ti cellphone takin cellphone. Ha? Sino ka ta cellphone? Taan, apay. Ala, di nakayat nga Adanagang nga Gigi to, sigurado. Kadaman. Kitantawan. Letter G. Madat to. Datat number ni Gigi, han? Hamok ti number na may kabesak. May mo kini Gigi. Siksika lang ko nakmet. Anang ron ay naklon na kon. Garo ka. I-delete ko na ito. Okay. I-delete ko. Dito yung number ni Gigi. Ano yun? Di mo makabesa sigurado. Baka doon tawatom tumanin. Pero scrolled up. Sino reto? Reto lab. Awan datan. Di high school ak data. I-delete. Uy. Basta. Baka saan ka delete ka dagiti message ha? Maadlaw ko nang i-delete ka. Kasi ka diti kayat mo? Na-stricto Tataontan. Di mo, no once ka di mo kayat nga pakabiyak ti cellphone mo, kayat nga sawan, ada ilimlimad mo. Sige, okay lang. Oo mo tilimlimad ko? Sige. Maminsan pangarad. Di ana. Ti lips. Luko ka mga no hotel, tibaga mo na. Kayat mo? Pagpakawan. Manong nemi naragsakak nga si Mangpet dito'y balay. Hindi makadakas. Madamot manong ti apa, dapapaki ni mama, ay buisit nga nagadnak. Manong nemi Kimaro. Grabe. Tinapasama kiti pamilyami. Iti may isang aldaw manong nemi, adak idin iti Fortune College, idita, agim impake ni Papa. Pa? Abay! Abay di kita harawatan nyo. Ang trabaho ng adayot, papanan nyo, trabaho yun, mabayag kayo. Talawa ko sa saong ngayon na yun. Na makon. Apay, agsina kamin! Diyos ko. Natuloon itin daw dawat ko, Papa. Diba nagbalbaliyok at tisaan nyo nga pa nagsina kay ni Mama. Tisaan nga pa nakarakrak ti pamilya tayo. Himapimitan, Papa. Ay, nasaysayat nga pumanaw na nga laklakayan nga unsal serbina. Mama, talna kayo. Ay, sakto pagtalnaan.
Pinatas ko mat kang gawin. Ayam din na kayat. Mapanakanon din naan di babae na. Taada ka di babae yo. Ay, mamang pangada. Taada ka di babae yo, papa. Wen! Insukat kayon. Dapat kitbutot ko kingkuanan. Daking kuanan tinagsak ko. Nga saan nga may tantinayo. Imbag kingkuanan ta maawatan na ti bisyok. Iso pa kiti na ta magmagdad ti kwarta. No kasta. Panawan na kami, papa. Wen, papanawan kayon. Makamu kayo ni Biyagyo. Nakadayan ni Papa Manon Nemi. Hindi mangikot sa ibek ni Mama. Napahanak kita yan na. Mama, nagsangik kay kadimat laing. Nga pinanawan na tayo ni Amayo. Pinanawan na tayo ni Papa. Dapat pilag sakit, sangit ko itay. Tadya kaya't kay pakita. Hindi pa nagsangit ko itamayo. Yung nasakit para kanya kanak. Saan nga binatgan niya Apo Diyos di kararak ko. Nga pa nagbalbaliw. At saan ko ba? Saan na tayo kumapanawan ti amayo? Imawanan ti may tulong ti sangit yo, Mama. Awan ti may tulong ti sangit yo. Gusto ko naman ako. Gusto nga. Dito yung ti maudi nga panagsangit ko. Ti panagsangit ko may panggap iti amayo. Kahit ko pa hindi nga awanin. Sang ka di? Tao malas sa serbina. Imbas ka makatulong, agbalin nga. Problema. Manon di kita alikaman tayo. Nga awan ito. Manon di kita dawat na kanyak. Manon di kita takaw na kanyak. Kasla. Nadisaagan na kiti kurusan. Nga po tawanin ti amayo. Kahit nukas kasal na lang. Makapagbasan tumatan ni MJ College. No makapagturpos ka na lang. Di mo ko laglagi pong mga takabsat mo. Nadanton trabaho. Nga saan kan nga. Samong nga suportaran ti bagim. Suportaran ko man ni MJ. Nga bali nga awan ti amayo. Tinaskan ka makapagturpos kayo magpadpada. Manong Nemi kaslalim mag-antirik namin nga imulimat ti balay mi di awanin ni Papa. Hinta awan ti agap-apa, awan nagbubugkawan, awan ti mag-angot kong agat sigarilyo, agat ara. Yamin tinaminsan, Manong Nemi, nga day off ko, kat day off met, Manong Nemi, ni Elmer. Ada nang habis kanyak, Manong Nemi, kapag yan mi. Pasken. Nakikitutak Manong Nemi, di makitak dito ni Elmer. Amak isang sango umin-inom. Oh. Ni Elmer, dahil mo saan? Kayong ingas na lang? Imasadegak Manong. Iso. Ang pag-iso nga ibaba na Manong Nemi, di baso, ngintang guwab na. Hindi pagunyak. Elmer? Nakiktot. Ha? Kasi nakakita talalya. Nakapungtutak mo't Manong Nemi. Saan ko naluwadang ni mas dagkit ginuyot ko ti kwelyo na makatiman. Makatoy! Ay! Uy! Uy! Ay di! Agor ka! Makatoy! Makatoy! Agor ka! Ano sabi ito kanyak? Sangwanan na kita barakada? Kasi ramidam kanyak? Tinungpak Manong Nemi. Pak! Ang panak? Natuto ko naman nasingpat ka? Natuto ko naman saan ka uminom ti arak? Natuto ko naman nga ubarakadam? Natuto ko naman, Ang tanak! Loko, kayo na ayat kapailangan kasi taramidam.
Basta Jack, kahit ko mga biyangan ti cellphone ko. Kapot at tang-tang namlauna yung tibiyag ko, di ka pa'y asawa. Ano ito lagi ito asawa na kon? Oo. Talo ka doy. Pumano ka doy. Talo kan. Imbabay na kadag di barkada. Elmer, pumano kan. Kinagsinatan. Jack, kahit kasken ka. Naimon. Awan ti pa nagtalik mo kanyak. San? Ka. Anong nemi? Jack laim pagaro. Nag-awid nga di na oras man. Inintuloy ko anong nemi tinagsangit ito ti kwarto. Ngayon nakastrike ni mama. Tinaalan na ti tulbek ti kwarto. Ano pa mas pasamak kang anak? Graduating kan. May salangin ng semestre, anak. Ma, apay ka studio kiti lalaki. Apay nga awan ti masarakan nga matino. Apay. Inistoryak kini mamati amin manong. Nga italay nga mamuan na nga daan kay rayat ko. Nakasingsingpet hamok, mama. Nakasingsingpet. Ngayon sa nga rumbeng tikas diyang inaramid mo, anak. Mama, diyan kahit dinaramid mo. So di mo balaw di boyfriend mo. No imbagahan ng aksina kayo. Saan ko pulos nga dapan sinuksukon ni papang mo. Diyak marami tikas diyang guyudong latan. Ito sangwanan di kiti kasangsango na. Nabigla amin, mama. Diyak ninamnama din nakitak. Kung kontrolem gaya misuna. Pakiti cellphone na pakibiyangam. Nagtulaga mineta, mama. Tano saan na kaya't nga gamak ng pakibiyang ni cellphone na kaya nasawa na at ilimlimad na kanyak. Ngayon nagturtuloy mat nga kasi diyay, nagkita kami. Like ti cellphone na. Kasi diyay. Ngayon kasi diyang inaramid mo. Amuin nga rod ma, naamiris ko itay. Ngayon may babawik ka di pa nga rod katore ko pala na itong paiso na. Kitinungpampay, bagtasan na kabinalas. Diyan kami kayat. Tikas kini papa. Agayatak diyan kayat. Di amunot uminom ti arak. Adamat kita lalaki. Amunot uminom ti arak. Ngayon amunot nga. Ikeri. Haga maliklikan dahil na narunan o tapasken. Teko na da pakikisama. Binayam ko malata itay. Ngayon nabigla ak mama. Ano ko tagmatkat nga madi dyan naramid ko. Yung mga paingarod ita. Insina ako, mama. Di ako maramid mo. Nasakit para kanya, di ba nakapukaw ko, di mo nangayat ko, mama. Iba't patay ko ni Elmer. Diyan kaya't nga mapukaw iso na. Iba't patay ko. Tiarami naman ako. Orayong nga bumao tirik na na. Inton bigat. Sa pahawang nga tawagan. Kadag pakawan ka kinkuan. Nagpakawahan at kagpay sumanong tinawagak. Elmer, nabagam, di ba sinatan? Ano ko tek, mandi tinaramid ko. Nabigla kami. Iso ang pakawanin na. Sorry. Heidi, nabayagan nga nagan-ano sa tiyak kayat tikas tang style mo. Awan pa nagtalek mo kanyak. Pakibiyangam ti cellphone ko. Nagtulagan na rita eh. Wain, nang imanugot aklatan ah. Tanangarod. Yung amirisem. No, ada pa nagtalek mo ti kainayat mo. Ora ito mapaspasamak. Adawan pa nagtalek mo kanyak, di ba? Kung amin, diyan kami kaya tikas kini papa. Ape, ipadanak iti am. Hanggang magpatpadak iti amam.
Hanggang magkabatpada. Apa ipadarak kami ti amam. Ha? No iminumak man, pakikisama. Kadag di barkada. Amam no anak ko nata kanya. Na ibabaidak. Gapat inaramid mo. Iso nga nga pagpakawanak ng ka. Si papakawanak. Ngayon magsinatan. Oh. Elmer. Agsinatan. Kawan ti makaanos na kasken ka. Bahala ka. Soktap tun ti sipkart ko. Kani kasaritak ni Mos agpa-itransperak. Elmer? When? Agpa-itransperak. Ito sa bali nga branch. Sa tino, jak kayat ni bagaking ka. Kapag jakon kayat ka makita ka pa. Di mo kayam kayat ti ugali ti amam. Ti ugalim ngay. Namanamaim ka di, nga da mga yat. Ti kaawan pa nagtalik mo iti lalaki. Ti mga ramid nga ibabain mo ti lalaki. Diyak ngamin, nabigla ngamin. Kanan tulang nga ruden. No adda makita mga babaeng nga inarakop ko. Kailan baka no, hindi mo saludsudan no, sinuray diyan. Baka kabsat ko, no kasinsin ko. Takas tamat diri aduma nasingad nga kakabagyan kita ginarakop dag beso-beso na. Sorry, yak do Aurora, hura aramidanan. Bye. Elmer, hello. Hello, Elmer. Manong nami napukawat ti komunikasyon mi kini Elmer. Ngam ko intulok manong nami nga madadahil ti panagbasak. Saan ko intulok o madadahal ti pa nagtrabaho. Aging ka nagturpusak manong. Naragsakak ta nagturpusak. Naragsakak kuma no kompleto nga dadaba pa kini mama kin kastamat ng kini ading kong MJ. Aging ka na ipasak ti board ko manong nami. Aging ka nga dan pagtrabaho. Naragsakak ta dan trabaho. Ngam naragsakak kumapay. No tuloy-tuloy ti relasyon mi kini Elmer. Naragsakak kumapay no adda ni Papa. Kano agbalbaliwan ni Papa. Nagtrabaho ak manong naming iti may sabang ko. Nagbalinak anapasnek. Kayat ko ti may promote nga dagos. Pinagbasak manong naming ni MJ iti college. Kata ingkarik kang kuana. Nga sakto lang mga asawa, ito mapagturpos kumanta ni Suna, mga asawa. Kaya nasunod pakiasawa ak. Awan jakon kayat. Awan ti matino. Awan ti lalaki nga dinaamot uminom ti arak. Awan ti lalaki nga dinaamot ag chicks. Mabayamon. Tapos ti kastahan, jak tumay kaniti problema ito nag-asawa ak. Kaya may samanong. Ni Peleng Elmer ti adda alinaon iti puso. Kalbasan manong nemi ti duwa nga tawen nga panagtrabaho iti maysa nga gundaway manong nakigtutak. Ni Elmer dadya. Elmer? Heidi? Adoro Ryan? Sino Orion? Awan. Maglan nag-istambay dito eh. Ito'y plaza. Uy. Ito da ito nga tugaw. Subli-subliak da ito nga tugaw. Nugasta nga ang trabaho pag inanak. Makabanog man trabaho ti bisina na naduma. Banggo man. Bangko. Sige. Ang bangko ba, siyempre. Dabay sa accountant. Congratulations. Inyawat na kulap naman nung. Nag-ripe man yung takulap mo. Tugaw ka. Halangan ba't nga saklat na katugaw. Nagtugawak ng medyo adayo. Tapno,
Alis to lang mataliaw kong mapagkasango. Kumusta? At papinyamon, dinamag na. Pamilya. At pamilya ka. Ni mama iniading ko. Pagbasaag na ading ko. Asawa tiket ko saan. Diyak kayat tag-asawa. Diyak kayat ti maki-asawa. Taapay. Awan ti mapilik na dinamot uminom. Ti arak. Perfect mat kami sa sapulan. Ay, buhay. Katsikay. Kumusta man yung misis mo? O rin no, saan na kang saan ang pakibiyangan sa cellphone mo? Amo, mamamiris ko nga. Madidkas dyan. Nga makakabutin ko ngamin eh. Tikawan pa nagtalik mo ti padam nga tao. Bagig to pa, narikat ko pa yung pagtalkan. Sa bagay. Yung nipat-patig mo na talaga ti may isang lalaki, may isang babae. At pa nagtalik. Trash. Nakasara ka ka din nga roden, te saan na nga pakibiyangan ti cellphone mo? Ada ako mga dito, no? Ada na saraka. Sungar nga dag dito, Diyak malipatan dati nga lugar. Iso na lang ta saan nga kasto nga oras. Rabi iidi. Idaklonen nak ti babae nga patpatek ko. Ken mangipatpatek mo't kanyak. Nga mawala pa nagtalik na. Tadapubya na. Madingamin ti ugali ti amana. Pagpapadaan na ti lalaki. Elmer, do you still love me? Kat nung isublikan ka data nga sa lutsod. Heidi, do you still love me? Napaksang sangit ka. Diya akong kayat ya kayat. Tamiminsahan nga kayat. Siksika laing. Elmer, may narakop na. Inuroray ka. Kang ganahin nga uroray ka. Hindi na ito nga lugar. Nang uroray din na makapagturpos ako. Nabarbaring ko nak. Numakita ka. Kan mauray ka. Pinadas kumatan ngayon bawing iti sabali ti pusok. Ngayon si kalata ikikis na. I love you. Love you too. Manong name nakapapauting kang panaginarakop kan panaginagik. Ngano kastang kumang awisan nak mapang kami ti hotel siguradong sumurtak manong. Ngayam din naman imbaga. Anang artiplanom. Kasartan, pagbasahin pa ni ating ko, please. Oh, natin cellphone ko. Kita, Anin, ada pa nagtalik kong gangka. Iba ka makita nagtungumin inom karigdi. Ada pasken ta, mapilitan na nga pakikisama lang. Baka guyodin na sa nagpagsawsawaan. Saan ton nga ramidin kasi dyan. Among mo't basit tuminom, saan ko pa napadasan tinapartek. Hanak mat kas karagiti lalaking sumapsapul ti kainom na, uno mga ayab iti kainuman na, uno na kita'y mangyawit ti inuman na. Hanak mat kas dyan. Hamad sa pulin ti pagi. Kang runan ti amin. Jack pulos aramiden teksukal. Kandi agayat ti sabali. Kabata siksikalan ti patpatik ko. Oh, Elmer. Panagriknak. Nasamsamit manin ni ayat. Iti may kadwangon taway. Kasta ti panagriknak man. Nangaro na lang aruden. Iti agawid ak dito'y balay. Manong nemi.
nagigtutak. Ini, ta mailokat tiri daw kalpasan nga tinugtog ko manon nemi, tanakalak. Papa? When anak siya kang peso. Kaano kay penganda? Itay bikan. Alis, simang pwede na ti accountant nga anak ta. Ay, kita siya at nukas ta. Alag sarita kayo nga gama. Papa? Si papakawan ti inayo kanya kat kastaon ti amyaman ko. Ita at dumahotak man ti pamakawan mo anak. Papa, pauna inti kinagasat. Kinaragsak na itong aldaw. Yaman at Diyos ko. Papa, nagbalbaliw kayo ka din. Nagbalbaliw ak. Tapno, mapakawan. Ken maawat dakmanin. Ikawanak, Papa. Ikawanak. Edi sumangbet-met ni MJ manon nemi na matangak matik sena pa nag-inarakop daki ni Papa. Kaya nag-inarakop kaming opat na nung. Kat sinilebrara mi na dingal daw nga pa nagsublin ni Papa. Ken, edi pa nagsinublianan mi met manon nemi ken ni Elmer. Kat manipod mat idin manon nemi uminom man ngagpaiso ni Papa. Tanarikat na kanong ikaten. Napiyat si sigarilyo tanay kat nan manong. Ngem na dyan lang. Basit-basit lang. Adadakid diya, nga nakarkarin nyo ni Papa manong neminod na basit inom na. Arakop ka ni Mama. Kaya nakapimpin na, di pa nakisarsarita na kadakal. Nakastamet manong nemit yung kinasinged, dadadamanin na kinairut manong nemi tayan ayat ni lagda tayan ayat mi kini Elmer. Saanin nga siyak manong nemi ti mangituloy ti panagbasa ni MJ no ti kat napapa kini Mama. Gabotag trabahon ni Papa manong nemi iyapunte na matmanen kini Mama ti kiti sweldo na. Nagsublimat lang ti dati nga singpet ken sayaat ni Papa. Nga nagsubli manong nemi ti dati ini adda kang palang iti elementarya nga kapsat nga ragsak ti pamilya. Ket dakam ngatan nagruna kanyak manong nemi sakatan ti kararagsakan. Gabota rimagsak met lahay nga timal na rimag-ay ti biag mi asang kapamilya. Kaya nakamaggraduar maten manong nemi ni MJ ket imun una nga nag-asawa kami manong nemi kani Elmer. Sibina kami kani Elmer manon nemi tanagbalay kam ti bukod mi nga masidaglaing ti balay mi. Irin to tani MJ manon nemi idi agasawa nagtalin na edda iti sidong da Papa kini Mama. Dua dagiti bunga tayo na itmi kini Elmer manon nemi idin to tamay sa palayang met iputot ni MJ. Dito nga rod manong nemi ti pagkasaritaak kadagyaman naklaunay ti anos mo nga nangurnos ken laing mo nga nangibasa. Ket sapay kumatadamat ni batik nga adal, liwliwakin pagsarmingan ti biag, kadagiti padak nga di mga kanagbuya, more power to your program, anong and God bless. Tuwing nga rodagyaman nga pagayam mo, Heidi. Thank you, Heidi.